urso, lagsaw, ang uso, unicorno, ang bakang ihalas, kanding halas. Ta. Otso. Tota. O ang baboy, minaw. O ang baboy kay pikas ang kuko apan dili magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod ni ini dili ka magkakaon, dili ka usab maghikap, silang lawas nga patay. Kayo nang gana. Sa to pa, ang dili pikas o kuko nga baboy, makauna kay ang nasulat diha ang pikas mong kuko. Urus mapikas ang kuko Dili ba? baboy. Kung dili pikas, pwede kanon. Ang idang na nakita sa Ginoo. Dili ba? Mato ba nimo? Ayaw lagi gumaga. Dili ba? Nakita sa Ginoo nga ang baboy pikas o kuko. Oh. Ang white pikas, Paminaw lagi. ang white pikas, pwede kanon. Ayaw lagi usa. Apan bisag siya pikas o kuko, unya dili magapangusap. Ayaw siya. Di mo na lugar hagi kon dito sa Israel ha? Sorry. Israel. Oh, Asa to pa, Aris Pilipinas baboy, pwede kanon. pikas o kuko. Dili ba Aris sa Cebu City, Cebu Talisay City, Cebu. Paminaw sa, Paminaw. paminaw sa. Dili sa Talisay, pwede kanon baboy. Tubag. Dili ginasakan on kay mahugaw. Asa mabasa nga Ito humihula. yapil ya. Ah, wala labot lain lugar nga ang pangutanan ko nga Ayaw lagi. exclusive Yes, lang ang asa pa- sa kuan dito sa Israel. Okay, O bagong. sa outside of the Israel, pwede kanon. Tubag. Tubagon. Oh. Bisag asa ning lugara, komo kay gideclare sa Ginoo nga pikas siya og KL, bisag siya pikas og KL, apan dili siya mangusap, hugaw siya alang kaninyo. Unsa may bersikulo brad Isaias kilong-kilong? Kaysa man ang Paminaw sa. kaninyo, paminaw. Unsa may Opo, bersikulo? Sige. Bisig kaysa man ang kaninyo. Ang kaninyo gisulti niya sa dos. Ang giingon diri sa dos, igingon sa sa dos. Igingon sa Dios. Kay ikaw, bawang usa ka tawhan nga balaan ni Jehova. Imong Dios ug siya ba nagapili kanimo aron mahimo kang katawhan. Diyan na sa Israel, no? Wala may sulti diri. Adi, anggol ka kanina, anggol ka kanina Israel. Karon. Oh. Kino pag-anggol mo ganyan sa Israel ang baboy diha? Oh. Sakto to pag-istoryahan nimo? Sakto mo lang. Wa ka mamakat. Wala ako mamaka. Karon, kung ari sa outside of the Israel, Oh. for example sa Cebu, Pilipinas, Oh. pwede kanon. Dili kay pagaw kay hugaw man. Asa mabasa sa Biblia nga gawa sa Israel dili pwede kanon ang baboy. Ha? Tubag. Masabot Na ka. kay bersikulo wala. Masabot nimo. Mutana na kay bersikulo wa. Masabot nimo. Dili masabot. Ang pangutanan ko na ba mabasa? Ha? Masabta. Dili mabasa wa. Ayaw sa tubagon ako. Masahon ako ha. Og ang baboy. Kay pikas ang kuko apan wala magapangusap sa kinaon. Mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nila, dili ka mo magagaon. Dili sa kamo hikap silang lawas na patay. Brad, Isaias kilong-kilong. Abuti pa sa butana, i-declare na niya dito sa Jerusalem, di isang asa po ng napita nga baboy. I-declare na sa Ginoo nga kanang baboy ang hugaw. Ang pangutanan, the answer is not responsive. Ang pangutanan ako nga gawa sa Israel, dili sa sud sa Israel, pwede ba dili ipakaon ang gawa sa Israel? Nakay bersikulo wala. Di isang asa ng napita. Naay bersikulo sa Biblia nga bisan asa dapita. Wa man lagi kakahatag. Ang baboy di kini pagkaon sa Ginoo. Unya karon, naa man sa Biblia nga ang Ginoo Boy selected. nga naa sa Biblia nga ang baboy ipakaon gyud. Dili lagi pagkaon. Naa Yesus Kristo sa Marcos 7:14-19. Ang magasud sa baba magakaon. Di basahan lagi para nga makain. I-memorize ko na brad Isaias. Baboy, basahan na po. Yo, na. Oh, kaon. Ang baboy kanon gyud ang karne gyud. Di ba? Karon. Ningon ko man nga absoluto gyud nga ang baboy dili ipakaon. Nya karon sa Kristo, nitugot mo pagkaon. Maka sa Kristo na wala. Wala lagi mag-iisip kasi pagkaon baboy. Di ba kanang baboy karne lutoon sa mga Katoliko Dili, kanang imo sa- pwede ipakaon. Nanumutumo na ka. Wa ko mo. Nga si Kristo mag-ingon nga ang baboy magkaon. Nya, nay mabasa nga si Kristo ningo dili ipakaon baboy, tubaga. Kay kung magkaon ba na sultihan ka na ka magkaabot taong kuha na taon. Dili man na isyu nga makapalit ka. Ang pangutanan ko brad Isaias, Di magkaon. Di na ako mag-gusto. nay nasulat sa bagong tugon, pulong ni Kristo nga baboy dili ipakaon. Di ka Kristo dili. Dili ba? Tubaga ba? Diyos man na. Pangutana. Ang Diyos. Pangutana. Nabi mabasa sa Biblia nga si Kristo ingon ang baboy dili ipakaon.
Lawa. Giisip nimo si Kristo Dios. Ah. Ang Dios nagingon, ang baboy dili pagkaon kay mahugaw. Asa mabasa nga si Kristo ningon nga dili pa ka maboy sa paguntugon? Diyos lagi nagingon si Kristo. Wa Dios lagi. na. Asa mabasa sa paguntugon? Wala ka kabasa din. Wala man mabasa diha nga ang maboy dili pa kaon. Wala ka kabasa nga si Kristo Dios. Lahi man ang isyu nga wala na Dios Ang ito Diyos, siya. ang tema mo ni. Ang tema dili Dios baga Dios sa Kristo kay pareha ta sa balista. Paminaw ta. Ang Diyos nagsulti. Brother and friend, ang Diyos nagsulti nga ang baboy dili pagkaon. Period. Asa mabasa kay niingon ko man nga si Kristo Dios. Karon, asa mabasa sa Matthew to Revelation si Kristo Dios mingon ang baboy dili pagkaon. Matthew to Revelation. Kumbaga, Ang gisulti ni Kristo, ang gisulti ni Kristo ha, nga Diyos, gisulti niya nga to sa mga katauhan ng mga balaan nga ang baboy dili pagkaon. asa mabasa sa paguntugon? Itong niyo lagi. Wala panahon ni Kristo, no? Sa mga dagan makas tarantugon. Di na Mr. Ang panahon sa paguntugon, panahon ni Kristo dili. Nga sato pa sa Di panahon mo tanan panahon sa paguntugon, panahon ni Kristo dili. nga sato pa sa panahon ni Kristo magkaon ng baboy. Oh. Magkaon si Kristo ng baboy. Oh. Dili gitugot niya. Dili mo ko Wa siya mingon. Magkaon man ka ha. Asama Si ka na. Kristo, si Kristo ni kao sinugba. Sinugba Ang ako pumutana, klaro kayo. Asa mabasa sa where can you read in the Bible? Nga si Kristo mingon dili pa ka maboy, nakabasa ka wala? ang imong Nakabasa ka wala? sa bangkong tugon. Oo. Dahil pagkaon ng baboy. Ang akong pangutana nimo, si Kristo ni kao magbaboy. Wala mo na mga kuha niya nga. Ito man nasa mga, ni Ha? kao ha. Si Kristo? Oh. Ay mo mapakanoon siya nga. Dili, Diyos ito mga ba? ningon ka. Maopi ka Ah, si Kristo ni kao magsinugba. Ha? Ano yan? Ang isda nga sinugba. Nya. Nya karon, kay mato pa nimo ang baboy pagkaon man Nya. panahon ni Kristo. Pero wala mabasa nga dili pa kaon niya. Wa mga tabaga, di ba? Ang ako pangutana nimo, si Kristo mato pa nimo ipagkaon ng baboy sa pagtuntugon. Ang akong nabasa niya nga si Kristo ni kaog isda nga sinugba. Karon kay pagkaon magang baboy sa pagtuntugon, ni kaog si Kristo og baboy. Nagsugo yun. Nakaon ba? Nagsugo. Lagi dili. Abi si masang Ano? tungkol siya. Sa 1 Corintios 10:25. Si Kristo ako Abi na sa. Abi na sa. Ang tanang karne nga baligya sa merkado sa Bunok Talisay City. Ipakaon. Karon, ang gisulti ni San Pablo, 2 Corinto 12:19, iya ni Kristo. Iya ni Kristo kuna sa to ba? Ang sulti din ni Kristo, ang sulti ni San Pablo dili gikan ni Kristo. Ang buti mo. Di ang pangutana ko nimo. Ako ipangutana. Ah. Mo ni. Matod pa nimo si Kristo